people! Welcome to our Stay Safe Nightlife Session! We're everybody! Is somebody! And Jesus Christ! Is Lord! Amen, brother! Atong i-welcome mga tumakaigsunan. Amen, karong brother! Karong gabi una nga, anaa silang panimalay. O labi na yun sa tumakaigsunan nga, anaa po karon sa atong church. So, sa tanan nga, nagalantaw ka namo. Thank you kayo! Amen! And please share po yes. This link. Nga ang uban makalantaw pod. Amen. Yes, amen. Para mapanalanginan pod sila. Amen. O makabaton pod sila. Diha gayod sa encouragement nga amo atong ihatag karon. Yes, brother. Pinagi sa pulong sa Ginoo. Yes. So, brother, ang atong pagabuhaton karong kagabi una, naatay mga kababainhan nga mutugtog para sa buhi nga Dios, ikahuman, mga lalaki na po, praise God. Mga lalaki na nagpagamit para sa Ginoo. Pero unsa gani ang pinaka-importante ani bro? Yes, ganahan kay ko brother, nganong ipangutana na, ganahan kay ko ba sa mangutana ka na, nganuman, importante kaayo ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Yes. Mabitaw na ang atong title is Stay Safe. Mone rason para safety ta firstly physically sunod spiritually. Amen, brother. Praise God. You're so right, brother, I believe ang makaigsuuna na to karon nga naa karong kagabi una, ready na ni sila, excited na ni sila. Aton sang pangutanon bi? Ready na mo? Ready na mo? Amen, amen, praise God. Ganahan kayo kay energetic kayo. Dili na magdungay kay dili na to magdugay. So amen. Firstly atong i-welcome, amen, ang una nga mutugtog atong palakpakan ang buhi nga Dios. Yes. Hallelujah. And good evening sa tanan. Welcome sa mga bisita at sa mga nanonood po. Natunay ka dawat mo tinuo si Jesus, at dunay kaayuhan sa balatian, diha sa buhing ngalan ni Jesus, walay kapos nga di mabadbad. Kaya ang tanan ni bayran na sa dugo ni Jesus sa kalbang hariyo, adunay kagawasan sa pangalan ni Jesus, adunay kaayuhan sa pangalan ni Jesus, adunay kadaugan sa pangalan ni Jesus, mabuhat ang tanan sa pangalan ni Jesus, adunay kaayuhan sa pangalan ni Jesus, adunay kagawasan sa pangalan ni Jesus, adunay kadaugan sa pangalan ni Jesus, mabuhat ang tanan sa pangalan ni Jesus. Pagaday kun ka, Diyos nga balaan. Pagaday kun ka, pasidunggan ka, pasidunggan ka, tanang may kininhawa, pasidunggan ka, adunay kagawasan sa sala. Dawat mo tinuod si Jesus, adunay kaayuhan sa balatian, diha sa buhing ngalan ni Jesus, walay gapos nga di mabadbad. Kayang tanan di bayran na ko ni Jesus sa kalba. Dunay kagawasan sa pangalan ni Jesus, adunay kaayuhan sa pangalan ni Jesus, adunay kadaugan sa pangalan ni Jesus, mabuhat ang tanan sa pangalan ni Jesus, adunay kagawasan sa pangalan ni Jesus, adunay kadaugan sa pangalan ni Jesus, adunay kaayuhan sa pangalan ni Jesus, mabuhat ang tanan sa pangalan ni Jesus. Pagatay kun ka, Diyos nga balaan. Pagatay kun ka, pasidunggan ka, pasidunggan ka, tanang may kininhawa, pasidunggan ka.
balaan na Diyos, kani mo ang tanan. Amen, glory to God. Amen. Maayong gabi sa tanan, no? Ako na tayo share kaninyo kung unsaan Diyos nag-maayo sa mong kinabuhi, unsaan Diyos nagapanglihok, nagabago sa mong kinabuhi. Ako i-share kaninyo, ako dahi usa ka batanon sa una, nga grabe, nga ka-addict sa internet, halos taga-adlaw, halos usa ka adlaw dili kumuli. Maapasan ako sa akong mama dito sa internetan. Sige ka pong lingkod, gaduag ka. Akong naadikan sa una, cross CF. CF is F. Wala ko kaibawan ng duta. At ako permi na internetan. Muna, sa tungod sa akong pagka-addict sa akong internet, at ako nagkasakit, ulcer. Wala ko ikawang kaon, at ako nagkasakit, ulcer. Tungod sa akong pagka-addict sa akong internet, adto ko, wala ko naka-eskwela tungod lang na nagubaong kinabuhi. Muna nakaingon ko sa Ginoo nga, sa akong mama sa day sa una nga palahubog, makaingon ko nga, among kinabuhi sa una, perting gubot, wala'y padulong nga namong kinabuhi. Adto nakaingon nga, murag wala'y nagtagad sa mong kinabuhi, murag wala'y nagigugma sa mong kinabuhi. Adto ko nakahinumdum nga, na ay Ginoo anda magbag-o, anda mag-ausap sa itong kinabuhi. Ato na kong naganay po nga nung ato kong nag-ampo sa Ginoo nga nawa Lord, gikapuin ako Lord sa itong kinabuhi. Gikapuin ako, sige na ko sinati aning sa akong sakit nga gabalik-balik sa akong mama nga buntag mularga sa mua kadlaon na sa buntag sa kadlawan sa buntag mo uli sa mua. Amo papasun dito, puli-puli lami. Puli-puli lami, sa mo apas ako sa internetan. Ako mo apas dito sa balay siyang miga. Adto ko nag-ampo sa Ginoo nga Lord. Kabaw ko Lord nga ikaw anaa pa nagtagad sa mong kinabuhi. Adto ko nakaibong nganong galingkod ko adto sa gawa sa church namo dito sa church sa Talisay nganong naglingkod ko namino ko sa pulong sa Ginoo. Kaybaw ko nga naay purpose ang Ginoo nga nung naa ko dito. Wala ko kaybaw, wala di ko kaybaw, wala nang kabantay nga gigamit nako sa Ginoo, hinay-hinay nako gikabot sa Ginoo. Adto nako nagsugod og ampo og maayo. Actually 12 years old ko na log in sa church. Wala pa ko kaybaw kung unsa ko gibuhat dito, but adto ra ko na kaybaw nga ang pagluwas sa Ginoo na ay purpose nga nung giluwas ka, gamiton ka niya siyang gaman ng pamaagi. At doon ako nagsugod og ampo, at doon ako nagsugod og nagagkuyog-kuyog sa activities sa mong church, outreach. At doon ako sigampo nga, Lord, luwas akong mama, dili lang akong mama. I know, luwason pa nimo akong tibok pamilya. Wala imposible sa Ginoo, naibong lang ko sa akong mama nga nung ni-attend siya sa church, nga sa una nga ako siya i-invite sa mong church nga nung sa una mubalibad na siya dili siya ganahan nga mag nga mo simba ko dira nga nung naibong ko pagka maayo sa Ginoo nga nung gikabot niya akong mama naibong na lang kung ano siya na nang invite na ako sa church nga magsimba mi kabalo pa ko ako karon gigamit sa Ginoo din sa church sa Talisay as a song leader, akong mama, nangalagad kami, kabalo ko nga akong pamilya, kabuton pa niya. Huwag din na taman, glory to God. Amen. May gabi sa matagusa. Hello, testing. Let's do this for the glory of God. Na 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 na. Oh yeah, na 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 na. Oh yeah. Do you feel you've been disowned, left outside in the cold and without a home?
no one you can turn to. Don't lose heart, there is hope, there is someone who will never desert you. Oh, if this world is a lonely place for you, fall into the arms of love. If this world is a lonely place for you, there's a God who you can trust, who'll comfort you and lift you up. Na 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 na. Oh yeah, na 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 na. Among last song kay entitled Tinuod nga Gugma. Si Jesus ang tinuod nga gugma, mga higala. Kay dili na ikaw kung madama o matumba, tindubra o pamatha, ayaw ka balaka kay kuyo kang buha. Kung kinsa ka gahapon dili pa sabot, maugi hapon ka karun. O kung imulang duwaton kay gawin na'y gugma, o kalibe ka niya. Thank you.
pa. Ikaw iyahanap kung wabot ang pangutana. Naglibog ka kung kinsa ka. Ayaw duha-duha balik sa mong papa. Kung kinsa ka kahapon ilipas sa bot maukihapon ka karun. O kung imulang tuwanon nga ikaw inipos pa kalipay ka niya. Paminawa, kining ang kanta nag-isulat sa imong papa. Paminawa, ugawata pauli na sa sinutupa. Aday mo rap. Pagkatan nung sa kawalan ay kaba ikot-ikot sa iyong kulong. Ang sumisigaw tong matak bubulong ng iyong isipan. Ikaligaw. Pagkatan nung sa kawalan ay kaba ikot-ikot sa iyong kulong. Ang sumisigaw tong matak bubulong ng iyong isipan. Laya na, laya na, laya na. Salik sa kuma, tuwata kong kamot ka upanta. Kadili ka kayaan, o hili ka pasangan. Agunda kong rasya mag-auban. Sa pinto kong pamakas, salik sa kuma, tuwata kong kamot ka upanta. Kay dili ka biyaan o dili ka pasagan. Akong dakunda siya mag-auban. Kung kinsa ka gahapon dili pasabot maugihapon ka karun. O kung imulang dawaton na ikaw iniguma kung kalipay ka niya. Kagahapon dili pasabot maugihapon ka karun. O kung imulang tuwaton nga ikaw hinigugma o kalipay ka niya. Brother, nakadungog ka sa lyrics sa ilang ikanta? Pauli na sa imong papa. Diba? Okay, pamingawa gito. So, mamingaw gito ako. Mamingaw gito. I don't believe ato makaigsunan karon na mingaw gito sila, bro. Diba? Amen. Sila. So, unsa may imong ikasulti ato about sa iyong lyrics? Bro, kay, siyempre nga, mapamingawan gito dapat nato ang kuhan, pulong sa Ginoo. Isahay man na, mo na ang sulat nga, sulat sa atong amahan, alang sa ato, ah, exactly. Ng mga anak niya. Maogin. Amen. Bitaw so, no, kay, kita man ang mga anak sa Ginoo. Oh, so, totally. Kung kita ang anak, naipapa. Naipapa. Diba? So, praise God, naatay papa.
Amen. Kasi magpapa, bro. Ako papa. Ang ginawa kong papa. Amen. Amen. Parehas na ito. Parehata. Igsoon na kita. Oh. Amen. So, mga igsoon, we believe nga na-bless mo karong kagabi una. Standby lang mo diha because aduna pa'y tugtog, aduna pa'y drama, aduna pa'y daghan pang pagabuhato na makamahimaya ang atong Ginoo. Ang atong Amen. Papa. Atong papa sa ang langit. Atong papa. Kinsa anak sa Ginoo. Amen. Amen. Praise Amen, God. Brother. Daghan gid ang mga anak sa Ginoo. Amen. Sige. So, brother, ready na ato makaigsuunan, so di na ta magdugay. Okay. Amen. Atong palakpakan ng buhay nga Diyos. It's Hallelujah! Maayong gabi sa Matagusa. Praise God. Kinikantada ay amuning gibalik. Siguro na gustong ipabot ang Diyos sa inyo ang di ta mabuhi ng kalibutan na kung wala ang Diyos. Amen. Without God, we can do nothing. Nagingon ang pulong sa Ginoo. Kung di kita nakilala, saan kaya ang buhay ko? Takbo kaya nito'y tutuwid kung di dahil siyo. Salamat at naranasan ko ang dakilang pag-ibig mo. Pag-asa'y lubos kong nakikita, silinaw ng pangako mo. At ngayon ako'y naririto, buhay ay inaalay sa'yo. Ang iyong mabuting balita sa awit ay aking ihayag na ika'y sa buhay ko bumago. Ang iyong dugo ang luminis sa sala ko, at ika'y muling magbabalik para sa lahat ng nananalig sa'yo. Sila sa'king natatawa, ano ba ang nagamit ko? At kahit paanong gawin ko'y di na ako magbabago. Dahil si Kristo sa aking makapagbabago, at sa buhay ko hayaan mo na mamalas ang biyaya mo. Mga tao, matigas ang puso tulad ko ay nanalig siya na ikaw. Sa buhay ko'y bumago ang iyong dugo, ang luminis sa sala ko, at ika'y muling magbabalik para sa lahat ng nananalig sa'yo. Di ako mahiya, ipakita sa mundo ang liwanag mo sa buhay ko. Yes, alam. Sa buhay ko'y bumago ang iyong dugo, ang luminis sa sala ko, at ika'y muling magbabalik para sa lahat na ika'y. Sa buhay ko'y bumago ang iyong dugo, ang luminis sa sala ko, at ika'y muling magbabalik para sa lahat ng nananalig sa'yo.
Glory to God. Gabi sa tanan, so nice ang song, no? It's about how God changed your life. So karon akong pong i-testify on how God changed my life. So of course, naamang gita gatalisay dre, kaila jud mo kung kinsa ko. So I grew up in a Christian family, kabalo ko unsay sakto, kaibaw ko unsay sayop. Because of course, nagdako gita. But then, ang nakasayop lang po na ako atong time is wala ko'y deep relationship sa Ginoo. Ako lang, ato lang huwag kong simbahan, kaya mo maguingo ni Papa, God niya, kundi ko mo simba, kaya bunalan ko niya ba? Niya, kundi li ko mo ato dito, kaya mama po, magsigig yaw-yaw. So, inana ang thought, and I know some of you naka-experience, ana. Amen? Amen. So, kanapod, musta na ako na-feel before nga, ah, sige na lang ko, musimba lang ko, maingo ni Papa. Hantod nga naabot sa time nga ni-turn ko into college and high school, tungod kay wala man ko'y deep relationship sa Ginoo, dito na nagsugod ang mga murag nilikko, kay kagkalit ni bisana ba ni ana kadere. So dito na nisugod og kalikwa akong life. Kay instead of padung ko ani nga line where ang plano sa Ginoo nilikko ko, murag ni ana ko opposite nga direction. So dito na ko nagsugod og immoral, dito na ko nagsugod og mga inom, kahilayan nga dili kayo maayop tan-awon. Sa usa ka pastor nga, ni anak mo na siya pastor niya, tagay-tagay dito, disco-disco dito. Kitaan pa siya kung nadagan kauban nga mga lalaki, mga inana nga mga sulti ba? So, ato nga time, kay wala mangod ko kabalo, I was so, na ako'y depression, na ako'y anxiety. Wrong mo nga, anak ko pastor, wanay anxiety, wanay kahadlok, no. Kami ang number one nga, atake yun sa depression o anxiety, and that's very true. So karon tungod sa akong ka-depressed nga wa na ko kahiba kung kinsa akong tawagon nga ay mag-ano lang ko ikay inig ang ani magud na basta usay atong thought ba ay mo inom ko ikay makalimot ko ba mga 5 minutes lang gud niya ikaw human ana the truth is dili siya makapaayo nimo kay mo balik naman siya the anxiety and depression muut-ut na sa imong kasing-kasing that's what depression does so every Arisa church or Nadjoy time nga, nakabantay siguro mo nga, wala na ko naganhian sa church, kay na-guilty man ko. Lisod man ni atubang ang Ginoo nga ka ng, hala Lord, uy, guilty kay ko Lord, hugaw kay ko, tinted kay akong hands, dili ni deserve to praise you. But one day, Sunday to siya, I saw my dad nga nagwali, and my mom was playing the piano. Kabantay mo nang gikumot inyong kasing-kasing. Nga sakit jud kayo siya. And I break down, nihila ko. Lord, uy, inani akong parents. Nag-alagad ka nimo, ba't unsa man ni akong gibuhat? Mura man igpaliko, Lord, unsa man ni? So dito nga time, nagsugod akong, nagrepent ko, kay naamang ko'y rebel heart. I told my parents na, okay ma, muna ni siya ma, kanang na ako'y nabuhat nga dili maayo o dili maayo sa atubangan sa Ginoo. And then, sukad ato, dito na na-change akong life. Kaya ako mangitawag ang Ginoo o sukad ato po ang depression kay nawala na siya because ang tinuod nga kalipay o tinuod nga joy can be found in God. So I hope that one day, if you are in the state nga depressed kay mo or you're sad, just know that naaray nagtawag, look up child. Okay, thank you God. Amen. Nindot kaayo iyang testimony nga. Tinood man gyud bisan ako gani, di ba? Mupabadlong man ta samtang bata ta. So, ang nindot ani is atong Ginoong Hesus, andam gyud siya nga muporma sa unsa man kabati ang kinaiya sa tao. Ingon gani nga, di ba, ang 2 Corinthians 5:17 nga kinsa man daw nga naa kay Kristo bag-o na gyud siya nga binuhat. So, mahigala, dili pa ko mawali kanang mo-introduce pa ko og gamay sa inyo tungod kay naapay kwan, sunod na to nga drama. So, while preparing mga higala, allow me to entertain you. Dili entertain. So, mga higala, padayon na to eh, kwan. Introduce na to, di ay aton nga speaker karong kagabihon. Amen.
Hey, soundcheck. May gabi lang sa tanan. Salamat sa Dios nga gitagaan tag pribilehiyo nga makapaabot sa mensahe sa Dios karong kagabion taliwala sa tong buluhaton. Igsoon ang Biblia nagaingon diya sa Proverbs chapter 29 verse 23 that a man's pride shall bring him low but honor shall uphold the humble in spirit. Igsoon sa dihang wala pa ko nang alagad o nakigrelasyon sa Dios. Dili na ko mailhan ako ang kaugalingon or dili ko sensitive sa akong kaugalingon nga naaday ko ingon ani nga spirit. Kaya kuang kinabuhi sa una napuno sa mga kalibutan nung butang. Pero sa kuang kaugalingon nakaila ko og Dios. Para nako nangalagad nako diha sa iyaha. Og para nako tungod kay giila ko sa akong pamilya nga buutan ko sa ilahang pananaw nakaingon ko sa akong kaugalingon nga sigangayan ko sa Ginoo og dawaton ko niya. Pero dako nga pangutana nganong samtang nagasimba ko diha sa Ginoo makaingon ko sa akong kaugalingon nganong naa may mga punto or side sa ako ang kinabuhi nga dili gyud maayo. Parehas aning pagka pornographic addict nako. Inighuman og simba nay one time nakaingon ko nga unsaon ako pagka lingkawas niining bisyuha. Adlaw-adlaw, sige kong tanaw pornography. Adlaw-adlaw, igsoon, nalulong ko sa mga kabastusan. And then, nakahuna-huna ko nga na ako igsoon, basig kung unsay gibuhat nako sa mga kababainhan, sa mga hugaw huna-huna, sa paggamit diha kanila, mausab ang mahitabo sa kuwang igsoon. Unsaon ako pagbuhat ni ining mawala ni sa kong kaugalingon. Huwag niabot sa punto nga mas ni worse pagid ako ang kinabuhi kay mugamit na kog mga bayaran nga babae. Mahubog ko, mabaratuhon man o mamahalon man nga babae sa kilid sa kalsada, ako ang sulayan para matagbaw lang ako ang unod nun nga kahidlaw. Kaning tanan igsuon, wala ko kahibalo nga grabe di ay nga sala at tubangan sa Ginoo. Niabot year 2015, nagdesisyon ko nga mo abroad, musakay og barko, maunang niabot ko diri sa Cebu. From Manila, igsoon, gidala ko sa kuang kuya diri sa Cebu. Kay tungod, naa siya promotion diri. Pipila na lang unta kabulan, musakay na kog barko. Visa na lang, og medical ang kulang. Musakay na gyud ko para international nga biyahe na ko. Pero na yung mga tao nga nagawali sa pulong sa Dios, susama ni ini. Wala na ko matagaig pagtagad tungod kay ako ang kasing-kasing na puno sa garbo. Adlaw-adlaw, musimba ko. Adlaw-adlaw, igsoon, muhalad ko sa simbahan sa kong kaugalingon nga pagsabot, sa kong kaugalingon nga pagbuhat, o sa naandan nga kultura sa ako ang pamilya. Niabot sa panahon nga sa dihang adunay mga tao nga gigamit sa Dios, apil na akong asawa diha, og mga kaubanan ako sa pagtuo nga nagapuyo dito sa dorm, sige sila og kanang pangimbita sa amua, naatay Bible study. Sa diyang nagatrabaho pa ko sa una, akong kauban sa trabaho, gina-invite ko Bible study. Ako as ang ginasaway, ayaw ana. Kay, i-divert lang ang imong unahuna diha, ginabinuangan lang ka diha, mas may pagmusabay ka sa amua, mag-inom eh. Mas may pagmusabay ka sa amua, magtanaw mig mga salida. Mutanaw og sini. Lipayo na to atong kaugalingon kay gikapoy ta sa ato ang pagpanrabaho. Ayaw apil-apil na gasamok-samok ra na sa imong kinabuhi. Pero wala kong kahibalo igsuon nga diri day ko tagaon og maayo sa Ginoo. Diri day ko makubit sa Ginoo igsuon niining lugar sa Cebu. Sa dihang ginawalihan ko nila sa pulong sa Dios. Dili ko makalimot ang pastor nagwali kabahin sa kapasayloan o gugma diha sa Ginoo. Nakaingon ko sa akong kaugalingon, ingon ani diay ang gisulti sa Biblia kabahin sa kapasayloan o gugma. Nga ang tao makasasala diay atubangan sa Ginoo. Nga ang tao kinahanglan gidiay niya ang Dios para siya makabaton o kagawasan sa iyang mga sala. Mo na igsuon nga grabe giday kaayo ang epekto sa garbo diha sa kinabuhi sa tao. Kay ngano, ang garbo mo ay mubuta kanato diha sa kamatuoran. Ngano man, garbo diha sa imuhang nahuman, garbo diha sa imuhang pagkaadunahan, garbo igsuon sa mga nakab-ot ni mo dining kalibutana.
Ug ang Bible nag-ingon sa Mark chapter 8 verse 36, "For what shall profit a man if he gain the whole world yet loses his own soul?" Muna igsuon sa dihang nakigrelasyon ko sa Ginoo, nagdesisyon ko nga isurrender nako akong kinabuhi sa Dios. Dili na ko malimtan nga nagbasa kog Bible, gibasa na ko ang Bible, igsuon sa usa ka tender dre, kay ningon siya, basaha ang book of John. Pagbasa na ko sa John chapter 3 verse 3, gibaglisan yun pag-ayo dito. Ningon si Jesus, "Except a man be born again, he cannot see and enter the kingdom of God." NIV version pa to kung gibasa, nakaingon ko, iuli na ko ni sa tagiya kay tungod naman din ni membership. Dapat ang nakabutang dre, pangalan sa ako ang relihiyon. Pero kahibalo kay igsuon sa dihang nakigrelasyon ko diha sa Dios, gipasabot sa Ginoo pag-ayo kung unsay katuyuan niya sa ako ang kinabuhi, wala day siya nagpalansang sa krus para sa relihiyon. Wala day siya nagpalansang sa krus para sa doktrina o sa dominasyon. Nagpalansang si Jesus Christ para ikaw o ako makabaton og kaluwasan. Daghan nagaingon sa tuwa nga, life is unfair, nganong na may dato, nganong na may pobre, nganong na may mga tao, igsuon nga, nagkalisod. Pero kahibalo ka, nganong nagkalisod ang tao, tungod rapod sa buhat sa tao, ang sala. Ang trabaho, igsuon, gimugna na sa Ginoo, sukad pa sa sinugdanan, di ba? Ang entrada sa Genesis, God created the heaven and the earth, so God has something to do, diri sa kalibutan, as well as sa atua. Pero nagingon sa Biblia, simple lang ang trabaho sa una sa tao. Walay hago. Nganong nahago ang kinabuhi sa tao? Tungod sa sala. Ang kalibutan o ang yawa igsuon, maoy nagpalisod-lisod ka na to niining kalibutan na. O nga apag yun igsuon. Yes, amen. Gigamit sa Dios nga makabaton ta o brokenness sa atong kinabuhi para more ta mo surrender o muduol diha sa iyaha. Gigamit sa Ginoo akong mga brokenness o mga kapakyasan para mo surrender ko diha sa iyaha. Para makigrelasyon ko diha sa iyaha. Para makabaton ko igsuon o pag-ila diha sa iyaha. Mula sa dihang nakigrelasyon ko sa Dios, gitagaan o kaayuhan sa Ginoo ang dugay na kaayo nga gusto na kong maayo sa akong kinabuhi. Tingnan ang Bible sa John chapter 8, "If you know the truth, then the truth will set you free. If the Son of Man shall make you free, then you shall be free indeed." Sa tinuod lang igsuon, grabe kayo ang tabang sa Ginoo sa akong kinabuhi. Gihimo ko niyang gawas nun sa pornography. Gitagaan ko niya og pagrespeto diya sa mga opposite sex nako. Sa una mo gamit kog mga bayot. Yes, amen. Grabe kahugaw ang dagan sa kuang una-una. Pero sa pagkakaron, gitagaan pa kog pribilehiyo sa Ginoo nga mahimong pastor. Ug dili lang kay kana, diri na ko nakaplagan ang ako ang naminyoan. Mag 3 years na ko nga minyo karon, na anak ko'y usa ka tuig og 5 ka bulan kapin nga anak, ug giayo sa Ginoo ang ako ang kinabuhi. Gitagaag kaayuhan sa Ginoo ang ako ang kinabuhi nga gubot ug guba. Mao na igsuon, yes, amen. Wala ko masayod sa dagan sa imong kinabuhi karon. Kung gikapoy na ka sa imong kinabuhi, nagingon ang Bible, "Come to me, all you who are tired and weary, and I will give you rest." Kay balo ba ka igsuon, ang pinakapubri sa tao sa kalibutan, dili ang tao nga nanginahanglan og kwarta. Kaya I believe, kung maningkamo ta, makakwarta man gyud ta. O kung mga lagad ta sa Dios, more pa gyud ta i-bless niya, espirituhanon og material. Ang pinakapubring tao sa kalibutan, ang tao nga walay Ginoo. Ang tao nga wala nakasinati sa tinuod nga gugma o kaluwasan. Kaya nga no, kung ang tao muhatag o gugma, na ay kondisyon. Kung ang tao mupadayag sa iyang gugma, sometimes na ay kapalit. Pero nag-ingon sa Biblia, diha sa Romans chapter 5 verse 8, "For Christ died for us." Sa diyang makasasala pa kita igsuon, si Jesus Christ nagpalansang sa krus. Nagingon diya sa John chapter 3 verse 16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son. For whoever believes in Him shall not perish but have an everlasting life."
mo na igsoon, dili na ko ma-express ang mga butang nga gihimo sa Dios sa akong kinabuhi. Pwede na ta magkinabuhi diha sa contentment kung naay Dios nga maghari sa ato ang kasing-kasing. Tagingon diha sa Bible, dili ta makalikay sa mga problema kay kining kalibutan na problema na daan. Nagingon sa John 16:33 nga in this world there are many tribulation but be of good cheer, I have overcome the world. Yes, amen. Nagingon sa Bible. Kung karon ang inahanglan kag kaluwasan unsa may kinahanglan imong buhaton, kinahanglan mo agree kay igsoon nga ikaw makasasala. Nagingon sa Bible sa Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and fall short of the glory of God. Ngano man, wala ta kapasa sa standard sa Ginoo. Impernohonon ta, laglagonon tang tanan pagmamatay ang tao, diritso gyud siya maglangoy sa linaw nga kalayo, apan salamat na lang ta sa Ginoo nga nagpakatawang tao diri sa kalibutan, nagpalansang sa krus aron mabayran ato ang mga sala. Karong takna sa kagabhion igsuon kung naa ka diha naminaw, karong takna sa kagabhion igsuon nakapamati ka ani nga mensahe, tuohi nga ikaw makasasala. Kinahanglan nimo si Jesus, kinahanglan nimo ang Ginoo. Ayon diya sa Romans chapter 3 verse 10, for there is no one righteous, no not one. Walay matarong natong tanan, kitang tanan makasasala atubangan sa Dios. Kitang tanan igsuon nanginahanglan kay Kristo, kay baloka nganong hopeless ang imong kinabuhi karon, nganong hopeless ang dagan sa imong kinabuhi karon, kay tungod ang tao nagrely siya too much sa iyang kaugalingon. Nagtuota sometimes nga kaya na nato tungod kay daghan tag kwarta. Nagtuota sometimes nga kaya na nato kay tungod natay mga nindot kayo nga nakabuot niining kalibutan na. Nagtuota nga sometimes kaya nato tungod kay feeling nato bright ta. Nagtuota nga yes amen labaw ta sa tanan, pero kay balo kay igsuon ang tanan niining kalibutan na someday ato ara gihapong biyaan. Nagingon sa 1 Timothy chapter 6, igsoon, verse 6, but godliness with contentment is a great gain. Yes, amen. Kung naatay contentment sa itong kinabuhi, sa mga gihatag sa Dios nga rika nato, yes, amen, maayo na siya. Kaya ang Bible nagingon, for the love of money is the root of all evil. Remember ha, wala nagaingon diri nga, kung nanginahanglan kag kwarta, for the love of money. Kaya ingon sa Bible, dili na to pwede servisyuhan ang duha ka agalon. Yes, amen. Usarag yun ang kinahanglan na to servisyuhan. Karon ako akang gina-encourage nga servisyuhan na to ang Dios. Isurrender na to atong kinabuhi diya sa Ginoo aron makabaton kita og kaluwasan. Muna, igsuon sa dihang, wala pa ko sa Ginoo, hilig sad ko og music. Mga rock music, atong mga music nga heavy metal, nagatugtog mi sa una. Yes, amen. Naatanan, inom, chicks, barkada, o uban pa. Sa dihang pagtugtog-tugtog na ko, wala gilaing dalas ako, kundi lipay-lipay lang. Wala ko mag-expect nga gamiton ko sa Ginoo, nga mutugtog para diha kaniya. Karon malipayon akong kinabuhi nga nangalagad sa Dios. Karon malipayon akong kinabuhi nga nagsunod diha kaniya. Nagingon sa Ephesians chapter 2 verse 8 to 9 nga giluwas ta sa Dios dili pinaagi sa maayong buhat, kundi giluwas ta sa Ginoo pinaagi sa grasya. Kay balo kay igsuon, yes amen, mao ni akong nalimtan lately lang nga dili unfair ang Ginoo. Nagingon sa Bible sa Romans chapter 2 verse 11 nga walay pinalabi ang Dios. Basahon nimo sa 9 to 10, nagingon sa 9 nga ang tao nga nagabuhat og sala makatilaw gid siya sa impyerno. Ug ang tao nga nagabuhat og maayo nagasunod sa kabubuton sa Dios, panalanginan gayud siya sa Ginoo. Ma-Christian ka igsuon or ma-unbeliever ka, naay problema, parehas ra na. Pero unsay kalahian, naay Ginoo nga mutabang nato para kita makabarog og makapadayon hantod na diha igsuon sa iyang pagbalik. Nagpromise ang Dios nga pahiran niya ato ang mga luha inikabot sa panahon igsuon nga tagaan niya paghukom ang kalibutan. Muna, kung ikaw karong kagabion, wala kong masayod sa dagan sa imong kinabuhi, gusto na ka maghikog,
hopeless ka, na yung mga butang sa imong kasing-kasing, na wala nakakasabot tungod kay, grabe na kayo kabugat, grabe na kayo igsuon ka, walay pulos ang imuhang kinabuhi. Igsuon, ayaw paghikog. Kay tungod, ang paghikog, igsuon, dili mo'y solusyon para mahimo kang gawas nun sa imong mga problema. Kaya ang Bible nagingon sa Hebrews 9:27, for it is appointed unto man once to die, and after that, his judgment. Mga tubang paday ang imuhang kalag at tubangan sa Ginoo. O kahibalo ka igsuon, kung maghikog ka, kung sa pangalan anak, murder. Gipangunahan ni mo ang Dios. Nagingon sa Book of Revelations, diya sa chapter 3, igsuon, ang ginuuray adunay katungod, diha sa kinabuhi o kamatayon. Yes, amen. Muna, wala tayo katungod nga mukuha sa ato ang kinabuhi. Kay ginuuray na sayod kung kanus ara kutob ato ang kinabuhi diri sa kalibutan. Muna, igsuon, gigugma kayo ka sa Dios. Kung nakaingon ka sa imong kaugalingon, wala na kay pulos. Kung nakaingon ka sa imong kaugalingon, pobre kay ka, dili igsuon. Ayaw ibasi ang imuhang contentment diha sa mga material nga mga butang. Ayaw ibasi ang imong blessing igsuon diha sa mga butang nga makabot nimo nining kalibutan na kay tungod mahanaw raning tanan. Kung nasayod mo adunay usa ka great emperor sa France, ang pangalan si Charlemagne the Great, sa dihang nadiskubrian ang iyang tomb many years, sa dihang nakalutan sa mga archaeologists igsuon, natingala sila nga ang iyang tomb na ay trono, na ay kalabira sa tunga, na ilhan nila siguro kay tungod na ay pangalan nga sa kilid, adunay mga bulawan. Daghan kayo mga bulawan igsuon. Kaingon sila nga something weird sa skeleton. Kay tungod kilid sa iyang lap, wala o kabalo, wala ba to or to, na ay Bible. Ayaw na magpangutana on sa version. Basta kay na ay Bible. Nga ang iyahang finger nakapoint sa usa ka verse. Mark chapter 8:36. For what shall profit a man if he gain the whole world yet loses his own soul? Napay usa ka hari si Alexander the Great. Yes, amen. Sa diyang hapit na siya mamatay. Ningon siya nga, dool mo diri, kina ako'y request diha sa inyo ha, human ko mamatay. Ay siya nga, boss amo, unsa man na? Yung sila nga, unang-una, inighatod na ko sa lugaw. Unang-una, ang lungon nga, kay butangan sa kuang patayng lawas, gold. Tanan, gold yun. Walay manikas, gold yun na. Ikaduha, ang mubit-bit sa kuang lungon, katong mga pinakamahal nga physician all over the world, i-hire to sila para mubit-bit lang sa kuang lungon, padulong sa kuang, yes, amen, graveyard. Ano na po si Alexander the Great? Iniglakaw nako paadto sa kuang graveyard, ipangitsa ako ang mga bahandi, kilid-kilid. Mga gold, ipanghatag sa mga kabos, anay ang mga general. Wirduha, good aning request sa ato ang hari. For how many years na to ni nga gipaning kamutan, nga matigom. And then, ingon ani lang kasayon niya, waldason ang iyaha mga bahandi. Pero wala sila niingon sa ilahang hari. Ug ang last niingon ang hari nila, mao na lang ning pinakatumoy sa ako ang hangyo diha kaninyo, ipagawas akong mga kamot. Ipagawas ako ang mga kamot. Usa ka hari, medyo buguyon sad. Usa ka general, ingon siya nga, mahal na hari, pwede ba ko mangutana kung unsay but pasabot ni mo ato? Ana siya nga, ang bulawan, bisan pag tipoko ni mo sa imong tiboki na buhi, dili ni mo na madala sa imong kamatayon. Bisan pag pinakamahal nga doktor, ang mo tambal diha sa imuha, di gihapon ka kalikay sa imuhang kamatayon. Mamatay gyud ka. Ikatulo, yes, amen. Nga ang mga gold nga imong nakangker ni ining kalibutan na useless lang gihapon kay dili na kabayad igsuon
sa imuhang kaluwasan. Og lastly, nganong kamot man ipagawas ni abot ta diri sa kalibutan nga walay dala, mubalik pudta sa kung asa tagagikan nga walay dala. Muna igsuon, walay gipanganak nato nga nanay cellphone daan, nagana nag cellphone daan. Walay gipanganak nato nga nagbitbit nag laptop. Walay gipanganak nato nga yes amen. Nagbitbit nag refrigerator og TV. Tanan ni abot ta diri sa kalibutan nga hubo ug walay dala. Muna mo abot ang panahon, ang ato ang lawas, kit-kiton lang ni diha sa mga mananap nga naa sa yuta. Unsay point nako, ang pinakabililhon mao ang kaluwasan nga samtang naa pagayud ang grasya sa Dios karong mga panahona, ato agong igrab ang opportunity. Luoy ang tao nga walay Ginoo. Kay balo kay igsuon, pag masinatian nimo ang Dios sa imuhang kinabuhi, nag-ingon ang Biblia diha sa Galatians 5:22 that the fruit of the Holy Spirit is love, peace, joy, gentleness, kindness, meekness, long-suffering, and self-discipline. Muna igsuon nga sa dihang mudawat ka sa Ginoo, mutuo ka. If you confess in your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, then you will be saved. Muna karong takna sa karong higayon na igsoon, ako akang giauhag. Tuuhi nga ikaw makasasala. Agree ka igsoon nga ikaw makasasala. Dawata si Jesus Christ. O lastly igsoon, kinahanglan manghinulsol ta sa tuang mga sala. 1 John 1:9, if we confess our sins to God, He is truly and faithful igsoon to forgive us and cleanse us from all of our unrighteousness. Muna, karong takna sa kagabion, ako akang giauhag nga iduko ang imong ulo, mangayo tag kapasayloan at ubangan sa Dios. Mangayo tag kapasayloan sa tung mga sala. Kinasing-kasing igsuon nga mangayo tag kapasayloan diha kaniya. Ingon ani nga pagampo, Amahan nga langit nun, sa pangalan ni Kristo Jesus, aniya ako Ginoo, usa ka makasasala. Sukad karon pahariun tika sa kong kasing-kasing isip, personal nga manunubos. Salamat Ginoo kay nagpalansang dahil ka sa krus, bayad sa kong mga sala, o ang imong dugo, giula sa krus sa Kalbaryo, para mahinluan ako sa ako ang pagpakasala. Tabangi ako Ginoong Diyos nga magkinabuhing bago, magkinabuhi nga nasa imong kabubuton og labaw sa tanan, makigrelasyon diha kanimo adlaw-adlaw. Sa pangalan mo, Jesus. Amen. Magampo ko, Lord, padayon ka magabless sa mga naminaw og bisan pa man nakadungog sa mensahe. I-bless, Lord God, ang imong pulong, Lord, nga natanom sa ilahang kasing-kasing. Patubua, Ginoong Diyos, og tabangi nga padayon nilang makaplagan ka diha, makaplagan kanila sa ilahang matag kinabuhi. In Jesus Christ's name, amen. So, salamat kaayo sa opportunity. Balik na kong dugo himaya sa Ginoo lang ang tanan. Praise God. This is my story. Before, so wala pa na po dawag kay Jesus Christ. Nga nagdako ko, nga gimatuto ko sa kong ginikanan, pero until nga nagadako ko, hanto na abot akong edad, mga 13 years old to 14 years old. Nagsugod may tiktik o mariwana, tilaw-tilaw o mariwana, bansa kong mga barkada, kong mga silingan o mga barkada, and then, ito, so good, sad. Wala, kay bawa akong mga ginikanan na akong gibuhat. Na, like, cake, may marijuana. Ayun, bali. Tago lang may, manago may, at may suksok yung mga suok. Suksok yung mga suok. Kay, arun di may makitaan sa mga igsoon o mga maguwang, kay kamanghuran mago. Nagkataas na nga mo ang kwan sa bisyo tungod sa mong kwan. Nagsirap na may, nabot ang panahon na nakapanglabot ko, nakapangawat ko. Magkatama may, mag-stroll may, magsurusuroy may sa siyudad. 17 to 18 years old, nakarelasyon ko. At the time, kung ano ko ba na, adik ko, nakasadyo ko niya.
kay namagdo siya. Daw sa naman to siya. Uy, ipaningot na ko. Init ti diri. Ano man to sa abo? Uy. Akong tabagan. Hey, wapagod. Uy, pwede mo. Kuan, makisabay naman. Hello? Uy, asa naman ka, abang? Ganyan pa ko nakuha diri. Asa day ka? Napoy isutin mo. Basta ari diri. Siya, uy, unsinag yun. Blackout, unsipanin niya. Ulap, saan problema? Aba, dukig ka. Unsinag ulas sa ulas. Unsinag, ganyan pa ko nalawag ni mo. Asa ka na yung problema nga ron. Itawagan ko ni mong... Dosing dako na. Ganun mo, sa una mag-text test. Ngayon, tagal doon, alaw na, yakal ang dilika money direct. O sa gali, problema kay... Ano pong ibuaton? Ibaba ka nga, buntis ko, buntis ko! Ha? Buntis ka? Ako lang, anak! Ganun na, baby. Buto, Black Astoria! Anak, manjud ka! Ay, kapala ka na, anak. Matubangon ako na. Ako'y matubang si mong giniganan. Ina naman na siya! Buntay, bitaw ka? Lagay, ta! Okay. Ako'y manubaga na. Idong, karon niya nagkataigong mga tantanan rin sa among balay. May nabutiag naman yun eh, di naman yung mataguan ang akong anak, nabuntis mo ninimo. Niya, unsa man, balo ba kang grabe sa profesyon ang mga ni? Niya, tarong ni namo sa pagkatiman, niya iyo lang pabuntisan. Unsa man, imo ni pakaslan di? Unsa man do? Pakaslan na ni mo mong anak? Para mo siyang dadun sa probinsya, kay makabuhi ni niya. Ma! Sir, sailo ako sa akong nabuhat. Kapag ko sir, sayop kayo ng akong ipagurusan yung anak. Pero sir, andam na ko natubangon ang responsibilidad. Andam na ako pakaslan ninyong anak, sir. Naruhan na yung desisyon doon, ha? Tapos ito panahon na nakatabaw ko sa sod si nakatabaw ko sa sitom kaya grabe ang ako ang ako pang gamit ng drugs then dito nga nakabarkada ako sa kong kauban ako dito ni Wars sumot akong kinabuhi sa nila ko Juan ninyan ako mga anak parayon ko nagbisyo mas dagko na nun ang mo ang gigamit na mo na mas dagko na ang mo gigamit nga Juan dagko na nga katindad. Kauban ako sa trabaho, kauban ako sa sitom na ako mga kuyog na ako na. Suyok mi, ito na panahon na gihimo na mo, masya po gihimo na kumakaon. Ahaw, paniudto, panihapon, suyok, buwan, katulis, balay. Dito na nabot ang panahon na nagka-struggle akong kinaboy, nagka-struggle sa panahon. Problema. Kung saan ang masag ka, inahubog na asag ka? At saan na itapuslanan sa kinapuhi dahil nga puro dahang problema itong mga anak ng mga magdus. May pagbubog na. So may kuha na ni. Mali pa ipatanig kinapuhi ah. May panalag ako ni kuha nun. Mamatay ta. Kuha naman. Nag-adlaw naman lang na oy. Paita sa nimo taon oy. Maura na yung makasulbad sa problema. Bao ka? Na ako problema na wa. Mahupay ani, makainom ko kay makatulog ko. Di ko makatulog, magabii. Tungod sa problema, sige ko muna huna. Sa problema. Inya makatabang ana. Mamakpara na ko, makatabang ina ko. Apag inom, di mahupog ko, makatulog ko. Ya, sige lang kag inom, ya, wayata kwarta. Tanawan ni. Sa wayata kwarta. Ugi ta hapit. Hatay na, nga, mahatag pa kong kwarta. Nga, ang problema na magkita na ko. Itong anak, itong piswi lang tarong, naunsan na na. Tumuhatag ang kwarta! Kamuna yung bahala, aliha! Saunan niyo mo! Kutin ako! Bat! Ngayon ito, Bat! Yung malagi ko, sabi na ko niya kung lima sa mong pinabuhi. Tayo nga akong anak, magpamabusan niyo. Ako, siguro, aning
kuan ba kanang ko binyo pala ni ang laki sa mga bata kayo sila ba kuan pa na pwede ba atong dapat ko nga kuan gustod sa church. Sige, ito sa imbitar na ko. Nga na ako na gimahal ko sa Ginoo. Pero, muna magwag ang kapil gimahal ko sa Ginoo. Isang mo't manong ka-worse akong kinabuhi na problema na nun kung maayaw yun ang Lord. Pero, base nga na gimahal ko sa Ginoo. Sulayan ako. Mwanto ko sa church. Ito yung giingon niya rito sa may injupin ko. Mwanto yung giingon. Victory Chapel. Mwanto yung nala na to. Sulayan ako kanto. Malit bata, ato ah? Tas Victory Chapel. Kay, sige. Katong kaibitan na to ba? So ayan na to, basi daig ang mabangko na itong kinabuhi ba? Mapalanta sa Ginoo, malamdagan ta sa Ginoo ane. Kay itong kinabuhi, ipili magbubuta niya itong kinabuhi. Mag-ilis kay si bata, kaya ko nag-ilis na ko. Kay, ato ta, sa Victory Chapel, ito sa may MG Queen ko, doon ko ito sa Toyota, ilahang Church, Victory Chapel, Christian Center. So, ayan na to! Naagi ng presensya sa Ginoo, Ginoo, din niya na yung Ginoo, Giday. Kung Ginoo, nung ibitar na to, Ginoo, Giday, gisurinder na ako kung pinagpunin niya sa Ginoo. Madamat ko, ako gisinner, gilig ko sa sinner's prayer. Hindi kayo kung pamati, no, na inigapas nga espiritu nga, may espiritu nga mo, recovered na ako. Hindi kayo kung pamati, gilig ako ma-explain na kung ibati yung spirito. Salamat sa Ginoo, kayo. Iya kita ng gigayran pa nung dito. Iya kita di paanto dito. Ito ma George Victor Chapel Christian Center. Pinood siya kasi ba? Lagi, nindot tayo kay ako gali. Nag-feel yun ako. Ang akong luha. Di na ako makuha na ako nga. Ang kalipay nga ako sa tagapraman. Salamat sa Ginoo kay Diyan. Parihas kita ng dalawa. Hindi pa sa presensya sa Diyos. Balik na rito ang simba. Ito na tamo simba rito. Kaya ito mga anak. Tapos sila ang ibang ito mga anak. Mayos sa dito. Para mapila sa matagamtama, sa gato sa matagamtama karon. Mahigsoon, nga nakadungog ka, nakakita ka ni karon. Amo ang di-testify sa kong pinabuhi. Hindi mo ang namo istorya sa kong pinabuhi. Kung nakakita ka, nakadungog ka sa kong testify, og naa ka nang kahimtang karon og naa ka anang kahimtang karon na chance nga giandam ang Ginoo diha kanimo na ikagawasan og lulong ka sa druga, lulong ka sa shabu, lulong ka sa babay, pili ka makagawas, feeling nimo dili ka makahaon diha, feeling nimo dili ka makagawas, dili ka maka-escape, balik sa Ginoo, duol sa Ginoo, i-surrender sa Ginoo mong kinabuhi. Sama sa kong gibungat. Nga, i-surrender ako ang kinabuhi sa Ginoo. Huwag ito gaan sa kong gibungat.
only Jesus Christ lang may makapalaya ang mahi mo, makapagawas na ito. Makapagawas nun. O balay lain, makapahimo na itong matarong na dalan na itong pasubayan. Hindi ang atong Diyos lang makaahatan. Ito sa atong Ginoo righteous, makahatan siya righteous way po na. Ikaw, Igsoon, naaka karon sa kahimtang na kinabuhi. Sala, kinabuhi sa bisyo, bubot nga kinabuhi, bubot nga pamilya, walay kalipay, walay kalinaw, miserableng imong kinabuhi. Sampita si Jesus. Doon lang ang Ginoo. Kaya walay lain makaluwas ito, walay lain makahatag nito. Kalinaw, kalipay, o gugma. Hindi na ang ating Ginoo si Kristo. Only Jesus Christ. Sound check. Maayong gabi sa tanan. So, mo ni among ulahing kanta para karong kagabihon live concert. Gimahal mo sa Ginoo. Kisay mga kabataan dere. Amen. Tananta kabataan. Mo na itong lakas. Katag, gikan sa Ginoo. Kulo ba kayong mga kamay? Man, Jesus loves you! Di mo ba napapansin? Ito'y walang tigil. Lalayo ka sa katotohanan at katuwiran. Huwag mong ahayaan, huwag mong bigyang daan na makin ka sa panahon ng iyong kabataan. Tinatawag ni Kristo. Ako at ikaw ay umayo. Kabataang Kristiyano, pahayag sa buong mundo. Kadakilaan ni Kristo ang makita sa inyo. Halika na't sumabay, lahat tayo'y sumigaw. Buong lakas ng kabataan nyo'y iaalay lamang sa Diyos. Yun ang tamang panahon, ang pagkakataon. Ating gamiting taglay na lakas na bigyan niya ng oras. Makibahagi sa lahat ang hatid niyang kaligtasan. Naranasan niyo ng tanggapin si Jesus sa puso. Tinatawag ni Kristo. Ako at ikaw ay umayo. Kabataan Kristiyano, ipahayag sa buong mundo. Kadakilaan ni Kristo ang makita sa inyo. Halika na't sumabay, na tayo'y sumigaw. Buong lakas ng kabataan yun, iaalay lamang sa Diyos. Kadakilaan ni Kristo ang makita sa inyo. Kabataan Kristiyano, ipahayag sa buong mundo. Kadakilaan ni Kristo ang makita sa inyo. Kabataan Kristiyano, ipahayag sa buong mundo. Kadakilaan ni Kristo ang makita sa inyo. Kabataan Kristiyano, ipahayag sa buong mundo. Kadakilaan ni Kristo makita sa inyo. Kabataan Kristiyano, bayag sa buong mundo. Kadakilaan ni Kristo
kabataan yun. Iaalay lamang ang Kristiyano, pahayag sa buong mundo. Kadakilaanin dito ang makita sa inyo. Kaligan at tumabay na tayo'y tumigaw. Buong lakas ng kabataan yun. Iaalay lamang sa Diyos. Iaalay lamang sa Diyos. Iaalay lamang sa Diyos. Glory be to God. Jesus loves you. Yes, amen. So, kinsay nag-enjoy karong kagabi una. Amen, praise God. So, next na po, mao na to ang last na to nga tugtog. So, next nga Friday, 7 p.m. sa gabi, amo mong gi-invite. Kung pwede mo, anhi mo din eh. O kung dili ninyo kung di mo makaanhi, tanaw mo sa among online session, praise God. So, nindot kayo ang mga testimony, ang pagwali sa pulong sa Dios. So, humana naman mi, so di namin magdugay. Pero i-invite mo na mo sa among Sunday services karong coming Sunday. Alas 9, sa buntag, magsugod ang Sunday school. Ikahuman, alas 10, magsugod ang divine service, ang pag-worship sa atong buhi nga Dios. O given pamangay ikagabi eh. Na atay panimbahon gyapon alas 6 sa gabi, amo mong gi-invite mga kaigsuunan, mga higala, kung free mo, amo mong gi-invite, gi-encourage nga anhi mo diri kay gusto gyud sa Dios nga ang iyang mga katawhan magagather para sa iyang pangalan. O gani karong Wednesday ang atong midweek service, amo mong gi-invite pod. O mauna, praise God, ang coming as concert sa Friday gihapon ni Alas City sa gabi. So salamat kayo atong palakpakan ng buhi nga Dios. To God be the glory.